Monsignor Pascual Miguel, katauhan sa Diyos, mayong hapon ka na kanan. Anya kita sa ikakauhaang usa nga Domingo ni ining atong liturhikan mo kalendaryo sa atong simbahang Katoliko. Mga igsoon, tuguti ko karon sa atong hamubok nga pamanadlong pinaagi og usa ka sugilanon. Diha ko'y naghimok sa ilang pilgrimage ang mga senior citizen. Nag-edad og 70 ngadto na sa 80. Makagahong pag-iyon yung tao. Unya, niingon sila nga maghimok sa pilgrimage samtang dili pa mi nalubog, dili pa mi mga matay, may na lang pinikamatay na mo, pinikatubag sa Ginoo, na amin ikapaghamon. Unya, andam na sa ang among kalang, limpyo na sa bidaan. Mao na ako, adto mi sa mga holy doors sa tibuok Archdiocese of Cebu. Mao kadto nga sayo pas kadlaw alas 4 gikan na sila padulong dinhi sa dakbayan. Apit sila dinhi sa Danau, adto sila sa Bugo. Pag-abot gyud sa Mandawi na amanay nagsama dihang dalan mga igsoon. Magsalas daan nalipat ang driver. Mao nga diretso unta ko ang iyang ruta, niliko man Ginoo siya. Mao kadto nga sa iyang pagliko diha dayon ang traffic police mihatag dayon sa iyang silbato. Ana, violation, makilit ang sakyanan. Asa man ni boss? Mag-pilgrimage, mag-convince sir. Naikikutang sa kabangan sir. Do not delay on pilgrimage. Itanaw niya, tanaw sa sitong, ang sitong magkano. Uy, tinuo niya. Ama ba niya, do not delay niya. Ama ba? First time, hindi ko pa niya ang-agig na daw ni sir. Kadaan doon ako sir, pero nag-impact yung sir. Karong panahon na tayo. Tungo niya ako ang mga pasahero, mga timanting kung kaayo. Mau ba? Isa ba din mo mga pasahero? Ablihan sila, sus giablihan dahil itan ang sa traffic police. Oy, tinuod, mga manubog gini ay, mga perishable goods, senior citizen. Mga kadto, namingon din ang mga traffic police, tinuod gini ay. Sige, sakto gini yung ibutang no, do not delay perishable goods. Sige, diyan ka na. Excuse mo, padayon na mo, wala ko'y violation. Lesson. Mas maayo gini ay aron ta magdali sa akong padulungan kung di ka man ay pagdahang mo perishable goods. Dito, mga igsoon ko ni Kristo, nga nang piniman ako ang paaplika na sa akong pamalalong karon. Kay ang mga senior citizen nang yawan taon ko sila nga makapangandam sa ilang kaugalingon, may na lang ang ilang paningkamot nga mosulod sa gingharian sa langit matuman gayon. Baya mga igsoon, liso di ay o sigpit ang puntahan sa pagsulod sa gingharian sa langit. Nganuman kay manginahanglan siya tinuos, exact preparation and ample time for us to be worthy enough to enter the gate of heaven. That narrow gate of heaven. Yan sa kailangan sukilan ang mga igsoon. Usahay tinuod ni siya, usahay nilipod. Pero ato lang sa dayan, kasi pwede di ay magtinuod sa inyong kinabuhi. Diya ko'y nidool na ako mabatan ko samtang nagpalit ko pagkaon diha sa Jollibee. O niya, nadugay-dugay mang yun, mao nga nilingkod sa kong kaniyo, kay taas kayo ang linya, wala mo saliran ako buhok na putik, wala ko maaan na senior citizen, kay nakaila naman siya sa kong hinsura. Di na dyan ko pa daw matawag kong usap alang sa senior citizen lane. No? So, mao to, nalilingkod ko kaniyo. Taon-taon, di kayo babae, lalaki, buwangko, didool na. Kumadre, nakuyawan mo. Ano na kailangan ka na kulo? O magmisa mga kapatid.
Kunya kailan ba kaya imong itsura, dali ra man kailan. Kung sa may imong ilalan ako, kanang imong buhok, ay salamat sa Dios. Di sa kumasa ko. Ano man, tinuod man sa no? Mao kadto nga ingon sila sa padri, na may problema kay bisan kung saan ako padri. Maglisod ba ko patandol sa ako ang ipanguyaban nga iya ang naunta kong sugtod. Ako siyang gihingan. Nakahinumdum ko karon ini ang Ebanghelyo. Lisod ko ang pagsulod sa sigpit nga puntahan. Nganuman kay kanang imong panguyaban, siguro karon pa siya kung sugtod kaniya nakasuway ko kuya. Hala padri, naaman siguro kay panglantaw, magulagpas pa sa ordinaryo panglantaw sa tao. Ano man, nakatag-an dyan kagati. Kay kanang akong panguyaban, first time magiginiya nga ako'y pangunang laki na iyang sugtod. Oh, you must be proud of that. Padri, karami ikaw ko. Kung saan na ko sa pagpasugod ang mga babae, taga-asa man na doon, taga-suba. Sige, tunduan di ka. Mauto nga, ako ipamemorize niya, Pilipi, Itapil, Miyam, Itusong. Memorize na nga, kada alas 6, kaya pasigod kang sa kamahan na mo, mag-imaya kang nari-imaya samahan, kung kang actors pag hinapso. Kung usap pa rin, Pilipi, Itapil, Miyam, Itusong. Pilipi, Itapil, Pilipi. Di tamo mag-iisma. Niya, pagkumagla na sa inyo, kanang sa BBOL, niya, yam-yam na ang Antonian. Niya, inig, so di mo sa iyang balay, pagdang buwak, sama ani yung buwak kanya. Pagdang. Niya, butang ito, dito pa, may laso, ayan, ganahan ba yun ng mga babae? Di ba, Brad? Ganahan ng mga babae na kanang ihatag nila mo, may laso, niya, butangan niyo mo, kanang dito, si kawagana, kanang gagmay kayo doon nga, magsigasiga na ang tawagana. Axel Verdas, ibutan na niyo sa flower, yan, mo sa flower, butan niyo ribbon, butan niyo tulong kabuok, totsirol. Kailan mong totsirol? Ha? Huwag ka mo kailangan? Ato na lang usbon, hindi na lang totsirol, kana na lang tawag na ito aning Toblerone. Di ba kamo totsirol? Totsirol, chocolate, magyan mo na. Ang tiba ninyo rin. Hindi mo nang ibaligbog na ito. Baligod mo. Kuwa ang kulon sa ribon. Nagpasabot na ikaw na luyag gig sa iya. Sa tukag iganahan jud kaniya. Ha? Sa mga to, yan mo nang ibugkos doon, hindi mo nang ipadaan to. Niya butang yung message sa taas. Kung dili mo daw doon, magpabilin ko magsigig hatag nimo. Silibuan mo atol ka sa puto. Kung dili pwede in English pa there, sige in English give until it hurts. Nindot dili. Because the answer of that is love. Give until it hurts. That is love. Siguro mo malalagot pa sa kanila. Iyan tawag dito man. Dito man yan. Kada si manang ko anak siya sa suba. Yang muari na siya sa dito, di na rin kita sa libid. Iyan po i-update. Kalaway tawag sa mga o Padre, kung dili dito siya musulot Padre, karong buwan na kanang pwede bang ikaw na kung nagulungan ko sa inaha? Kauwa, nakaila na ako sa babae sa ginikanan. Hindi ba mo na pag-ginikanan? Kung ako na hindi mong sugoon para magpasugod sa iyang anak, isang ano lang yan. Sugod ka na. Hinongdumi, lisod ang pagsulod sa sigpit na dalan. Ikaduhang punto, manginahanglan o sakripisyo. Pakwalan ka, paninitan, maglino, magbagyo, maglulok. Mauna yung ginoon nga pagsakripisyo. O mauna yung giingon sa ikaduhang pagbasa karon. Nga kita latuson sa mong Ginoo. O
Unsa nga latos? Latos sa gugma. Kada ba imong bana tungod sa imong pagkaalagaan ng asawa, siluso ang imong bana, pag-abot niya o nimo pagtangka nimo sumutahan sa inyong balay, nagkuha na yung kasirula nga aluminum ang imong bana kunya sa kasugko kay gimingaw na siya nimo nakapak sa imong nawo. Uy, kaluoy sa lubot sa kasirula ang imong nawo na makna. Ha? Oh, gugma ka na. Kanang ihapak akong namang padre. Nalangita ang tao ko para kay sa iyang kautangan, kay kusog manigarilyo akong bata. Niya, pagkahuman, gisugal kong hapak sa tunaw, kasi ula na ba yun? Gugma na pa din. Gugma ka na. Gugma ka na. Kay Diyos sa mga mo imong bana kanya to na kuya ko. Imong gipakwadan. Kay dugay nimong gisugot, tulo ka buwan. Usa ka nimong gisugot, gihilangtan, nagkakubi, apan balik yan, takdag kong ha? Diyon sa manimong paglato sa iyong bana, ingana sa tigron, gibantay ka ka sa iyong bana. Ano man, hindi pa niya sa iyo, nga ang imong asawa, magwapa kayo, kuhamang laguban, ingana ka sa iyo. Sa iyo, dili, mga laki, sa iyo, dili. Dili na sa iyo, lisod ka na, mga igsoon. Mao nga ingana, Ginoo, mo purify sa atuang intention. Mayon ka sa Ginoo, Lord, I love you. Sa ining pa, why? Ha? Why pa na? Oh. Sa Ilocano, ay ayakin kita. Yan na sa Ilocano. Mga igsoon. Sa Cebuano, gihigugma ko ikaw. Oh. Thank you for that proclamation. Apan kulang ka na. Ano man? Kay ang tinuod ng gugma, manginanghanlan o kapasikaran. O kung sa magkini mga igsoon, kung ikaw, andam, nga mudawat sa ihatag kanimo sa Ginoo, aron makita niya nimo ang imong pagkasinsino. Ingana ang pagsulod sa kingharian sa langit. Sa ato pader-pader, lisod yun ang pagsulod sa puntahan, sa sigpit nga puntahan padulong sa langit. Dili lisod, apan di tanan makasulod. Kinsa ka may makasulod, mauni ang ikatulong nga punto. Nga kitang tanan, nga nahiuna, digyod magpaulahin. Digyod magpaulahin. Naanakas unang una na kandaan, ayaw nagyod sa milyon. Kanong sa alam ka magpauna, kunay kaon, magpaulahin ka kung magrosaryo, ayaw. Be consistent kay maunay gipangita karon sa atong Ginoo. Nga ikaw kanunay anaagyo, tunanon ang imong pagtuo sa Dios o dili komplikado. You make things complicated. God is not preparing you to become complicated. He made you and He made us equally. Kitang tanan ba na mo komplikado ba mo na atong naon? Nakabagoy tao diri ang iyang naon, na ang iyang mata na asbuyo. Nahabag wala pa rin suot pariha. Ang atong mata, hindi nag-inis atong naon, din atong mata, natong ulo, kunya ang atong mata, nato pagwali sa pari. Oh, pagwali klaro. Ha? So kana man igsoon kini ni Kristo. Dili na to ibugod ang atong kaugalingon. Kami mo nang Ginoo, gamay ra ang kakasunod sa sigpit nga puntahan. Nganong gamay ra? Kay sila nagitunulan sa grasya sa Dios ni baliban na. Sila nagitudlukan sa pamahagi sa Dios sa pagpangayo pasaylo. Pasayo na napag nito, pasayloa. Kasimpula na. Ano di man kahimo niya na? Tungod sa ganun. O maunay atong tangtangon sa akong kinabuhi mga igsoon. Ano sa hinon, makapadayon ka sa pagkinabuhi nga matarong. Dili na ka magunahuna, gamay ba ang makasulod sa gingharian sa langit? Ayaw na pag-una niya na naman, numerical kayo na. It is number. Ha? So ayaw, huna-hunaan o himua sa imong kaugalingon, sumala sa gitudlok
kanimo sa Dios. Consistency of our faith, genuinity of our intention, and fervent in our prayer to God. With this, pulido mga igsoon, nga ikaw pagasugton sa mga babay, magkasulod na gyud sa sigpit nga butahan. Pangutana, kadtong maong gipaguyaban niya nga nagasuba, iya na bakahang nga masugot, ato ka na atangan sa sunod ng kung nga misa, sunod simana. Amen? Amen.